Kuha dyan guys kanang naglibag na dito saan kaugaling nga nganong asunod-sunod. Hi guys, matong adlaw na yung tanan. Dari ko karon sa Maribohok. Dari ko dari sang adlaw. Nga sinina na ha. Harap ang ibalik ang sinina. Kanagkuara man ko na lang nagwas ano mer kay katunggi kan ko sa Alicia. Aghang gidang sanina gamay raman. Kay bugat sige dada. Wa ko ningaw dari karon kay si Mama Julie to as kuan sawang sa Maribohok kay nagpagaling sa isang sinangag nga kakao. Magsoro-soro ko sa isang kardin ug nabada rin maajuhon. Kaya nga ko basta ako lingaw. Uy, naajud. Daji maajuhon. Aglimon sito daghay bunga. Ha? Hindi naman ko kaabot kay habog. Makatunag pod na. Ja, dahil malbiri. Tagsa na naman sa bunga. Ang kaon. Ya. May hapar pag pila na nakabuok. Ang alamang kuhaon. Lami man ni siya. Dapat arang lutunga. Ang malbiri sa bayang atin na namunga na po to. Pero di ka dyan daghang bunga. Gagmayra. Pero mao nyo laman kay umurak na po to maingani. Managhanap po to idang bunga. Hala! Nagunakita na lang ako Nagunakita na lang ako Diya. Biyabas. Lumoy. Hala! Nangahinog nagpalit dyan ni Ate Julie. Wala niya maato og kuha. Napada pa ipalit dyan ang gagmay. Ha? Yeah. Gagmay. Dapat marako pa ni. Dan sa adaw kagay musudran kay kuan man. Dali jang nga gibatang ang itlog. Dapat marako pa ni. Ug ani jud kus garden, musuro-suroy malingaw gud ko. Sa matag makakita ko nga naghanag bunga. Na, malingaw gud ko mawagang stress. Di apo da. Ko basa ni Mama Julie. Uli nagbitay do ka buok. Anak ko anak gesa. Ganahan ko ingani nga ko basa ba nga karang nay magbitay. Kalamiin tanawon. Nanas Mama Julie na abot na. Dako na sa mong garden. Biyabas. Ya bebas anak ke Bisa dipik? Tentu. Anak ha? Aja. Lagi. Nanti rin lepas muna mo tiri. Awan. Oo na eh. Makasih. Oo nga. Kata nga may nawa. Ha? Ari man to aglis. So, nga na siguro. Mau niya man eh. Nagpagaling mas Ate Julie ug kakao gikan. Naku Alexi si kuan ra si G. Oo na ne. Si CJ, isangi ko was Lexi ay nila kaw na. Oo, ano niya? Alexi dia. Ija anak ko ng biyabas. Nyawin ano? Tarawa sa may uod pikasa. Kuro? Ikaw ra, inki bago ng tenga agpo nas tenga. Nas mga liso. Pa inki bago nako. Isahan naman ka sa tim. Tim. Lain maglandan di ko. Ay humuta. Nahinuga nagbiyabas si Ate Julie. Ako nakakita. Sungkaban gagod ko liwat kong dalton. Ginuga na po ko sa iring gabi eh. Pati guys kanang naglibag na dito sa ang kaugaling nga nganong asunod-sunod ko sa iring. Dito sa Alicia. Kakita ang mga bunga da ko vlog des naging nga aga ko kaligman sa iring. Nadari pas Maribohok, ilang Mama Julie. Wa sila iring nga binuhi. Anja, natingar ko kay
Pag mata na hang ada hanap balhibog sa nina. Nairing nga ning dug na ho, laing iring nga bo. Kisa tong iring. Bo ka pag hinlo ba tong iring nga? O ka nag-iring nga. Katong among abit nga mo dug na ho sa among bahay kay amo mang iring anza agdari. Ile Mama Julie, wa sa lay binuhi nga iring. Anza katong iring nga ugda sa tugikan. Basi wakwak sa tong iring nga na mapi ibang ko ka magpahimong iring. Kita joke ka bitaw guys. Naglibog ko nga ano ng iring mo sunod-sunod din na ho. Bau. Hanggang naong di ang pud kumurnog iring. Benta mo pre naong kagwapa pa mapugus iring. Sa iring magsunod-sunod ka din na ho, makalibog. Ate Julie. Gidugan kag iring wa. Si Ate Julie was gidugan og iring. Sa ako gidugan ko iring gabi grabe. Sanina adhan may balhibo. Mo ri pa ni isay nga kuan na kanang naubuhon ko kay agirin lagi mo dog ganza. Kana ba jang magabi nga agang tuog maglami kadyo. Di ko makabati og kanang may kisa tuning dog na ho. Aga sinina pagtanaw na ho. Ang daghanay balhibo. Asa na naghapon kay kuan man katong nay nagdress ko katong nay binuwakan. Ang daghanay pa balhibo sa iring. Bau. Sa tong irang itim mga rabag balibo. Wakwak mga tong iring nga. Ang nailahi mga ko basta makatugo nga na inig kagabi Ugun sa mga kasikas, di naggadjud ko makabati. Tugog na ko na. Pero makamatay no kung sa zo alasing ko ano dyan ang ting mata. Ug makatulay ko di ko makabati ug gusto niya ito ng dug na ho. Ug dugan di ko danig manunuway di ko na ni makabati. Naglibog ra ko sang kaugalingan ngano nang iring sigig sunod-sunod na ho. Ang sabay pasabutan ang iring sige manggazag sunod-sunod na ho. Dug manggazag na ho. Bisag di amang iring. Buang nagazag di mapag kumurnog iring. Awanin siyo guys, mura ba kumurnog iring? Di man pag kumurnog iring. Guwapa pang pugos iring. Pero bawang iring dug manggazag na ho. Dapos ni Agi. Katong dito sa bahay, gamang iring ng anak. Dito pos ang kabinet ng anak. Katong nay des naging tuig pa katong apo ko sakit sa kasing-kasing. Dito pos ang kabinet tagpalami-lami. Wa man ko na gikulata kay kuan kanang may maluoy lagi ko. Muloy ba ko mga hayop. Kay kuan ba ko pet lover ko. Murang maluoy ko mukulata. Di gali ko mubuno sa iring kay maluoy ko. Aw dari lagi sila Ate Jolie, wa sila binuhing iring. Agi lang binuhi kuan ra iro tulo ka buok. Pero libo ko gabi kay iring ning dug na ho. Natingar ko sang sinina kay daghan na kadyo mga balhibo. Pero okay ra to kay mga balhibo raman. Unja. Kuan ba ng balhibo sa iring lagi makadaot kay makahubak pud na. Kinsa man dyan ang iring mo ari dali Ate Jolie? Kinsa nang iring mo ari dali sa bay? Ilan di siguro ilang ko kay bawo man. Di makana wakwak. Anyway, nanay. Gibantayan ka ng iring. Ay ka ng iring ko no. Kuha na kanang mubantay na nimo kanang balalit ka batok sa yawa. Budi ay, wala siguro. Mo siguro, gibantasan siguro ko sa iring. Tingara mga jud ko. Kasa ona na ba ng mga iring ah. Dito ba sa bahay, anak ang kabinet busod, mga anak. Nsa mo dug jud na ho. Iring lagi ko no mutabang na nato. Bantay ko na nato. Na may istorya sa unang panahon nga nako ni tiguang jagit ang kauban iring ra sila rang duha naiwakwak nga ag tiguang gustong atintalon kaya aron nga patakdan si Za mahimo pud si Za wakwak jagiring ra man isang kauban agiring kuno ni atubang sa wakwak ning kuno giring nga ipa agang balhibo aron kadeugas ang amo ingin kuno giring. Nang pag-ihap ko ng swakwak. Agak ko kay kuhan man kanang may inagihap ingana ni sa 1 2 3 4 5 tawon na makalimot mo basta pilar ka bukag balhibo sa ring. Mao to nga ag kanang may ijang amo wa gadto siya mapatakdan. Og wakwak. Kay di man maka sud ag katong nawakwak kay na may iring na gwardiya. Isa manggi panalapdan ag ijang amo. Di nga nagiri nga ipagang balhibo. O makaihap ka piyata ng nagang balibo makasud ka sa bahay sa ang amo
Unsa mo to wakwak sige pag ihap-ihap sa balibos iring. Unsa kadugutan kay wakwak kay makalimot ta man sa pila rag balibo. Kay balibo badas iring ang daghana, mao tong ag wakwak wa ka jud makasud sa bay sa kuan tigwa nga baji. Wara ag baji ma wakwak, wara siya mapatakdan. Mao lagi na nga ag karang iring di na ta nga lagi bunawan. Kay kuan na makatabang na nato. Kana pang istorya ha, ahara pa nang nadenggan sa ang lulo. Sa una, amahan ni nanay. Kaya sa una laging panahon, magbuhi na mamigiring. Ilamang kung anong iring yung sa una, sipaon, ilang bunawan. Napaiban sa unang amo silingan, nag-iring ilang ihawon. Ilang lumsan sa sapa, ingana. Mauto ni istorya agahang lulo nga, ingana. Kanang iring, di ninyo ngay na ihawon kay kuan makatabang na nato mo tong nasa jegi istorya lagi nga bahin na tong tiguwang nga nay mo patakad og wakwak agiring rin nakatabang nga wa siya matakdan mao na po to guys nakashare pa ko rin yung istorya kay wa mo ko buhat lagi dari kay di mo ko pa orang at Julie paliak-liakan sa istorya na matanig sa gansa nada pa yung mga nangamusta na ho kung saan na yung kahimtang kalos ako maoperahan. Wa pa, dugay pa guys. Aha pa nang asik ka sohon. Wato fokus ka nang nay Manila. Unja. Basin og ka nang nay musugot tra doktor dito og ka nang nay ang unhan og katenga. Para masugdan nig opera ning ang kasing-kasing. Aha mong i-update pohon guys. Og ano sa? Og mapuhon day guys, pit sa 8. Madto na pod kuan ka nang nay hospital. Kay magpa-inject na pagkus ang tikas aping sa lubot. Pulba na pod kay basi kag mo inject lang laki mauwar ba jud kog laki mo inject marag mangereg ang tuhod sa pulbaan ko og mako magpa-lab check up og unsay resulta sa ang laboratory ugma mo nga nagdoktor nga nga na ato kong petsahan mo balik muuli sa pod ko sa Alicia kay karajud ta ko dito nakauli des nagi ni balik ra pud ko daadon dari kay kung waris mo kami kay mo hit sa mo ko sa sakdanan kay kana lagi mo biyahe kung ako nga sadi sila mo sugot marang waris para mo hit sa ko inza ihatod dapat kong programi dari kung bati raghapon ko para dun og inom sa mga maintenance kahibaw ko nga kaning amang ipangbati karon kaning mga problema nga niabot sa mga kinabuhi kuan ano ni pagsuway ra ni kay kuan man lagi kanang nay di man ta tagaan og pagsuway basta din natin makaya kahibaw ko kaning pagsuway nga gihatag namo makaya rin namo anja salamat sa mga taong nagmahal salamat sa inyong suporta anja sa gatong pa naka-subscribe palihog kong subscribe anja i-click po na ninyong bagtingan kanabang notification bell button para ma-notify mo sunod nga mga video sa mga majuli daning mamords nahamis ka do hami mo gamit ito Julie Kuha naman pirla. Ninglami si Mama Julie. Oo, sige. Na, Kaya kami tatagnaw, lamit na pareho. Ninglami ng hamis ag naong. Bis mga ringa. Hamis lagi pero lips itom. Ah, po dito. Mura man tag hinabako. Ha? Mura tag hinabako. Igutom ko. Alam mo nga anta. Ibak ni Mama Julie da. Ganahan ko magtanaw og mga buwak. Unsa pa na diha na mga bunga kag mga kubasa, mga bunga sa mga palisa ganahan ko magtanaw. Malingaw ko. Maligsan ko lag hapon imor pa kong giligsan. Siliksi nakasaan siliksi na gahapon kay nagbarag-barag ko deres gawas isa kong giligsan. Sakit ka dugang kunot, napadag siguro ni. Asa nila na? TikTok. Mo ni pasabot nga adik ko sa TikTok. Pero karon guys ning laylo ko sa pag TikTok. Wano ko kadyo magkiug-kiug. Kasagaran nagang gibuhaton sa TikTok magkuan ra ko mag lip sync. Ano isay nga masada ko pero di jud nang grabe jud kiuga. Kasi nanay lagi. Makakita ra siya nga mag TikTok ko. Des lagi katong nagkiug-kiug kog maridyo. Pagkaugma ning tawag na dari ni nga nga nganong kuno ang TikTok ra kuno pud ko. Ansa karon di sa amo ko palabig sa sajaw kay sinanay mo gumag-uus siya. Kay sa kurog baglisod na kuno ko ginawa. Mo na siya mag-uus. Ako nang agang gihimos TikTok ron para malingaw ko kung ano ko nag lip sync.